mga kabuntagon mga kapaglaom. Atong isgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan. Misulong si Joseph Bates sa habagatan. O ang atong teksto makita sa Daniel 6 verse 22 nga nag-ingon. Ang akong Dios nagpadala sa iyang manulunda ug kitak-uman ang baba sa mga leon ug sila wala makadaot kanako. Tungod kay kadaghanan sa mga pangulo sa mga Millerites, mga abolitionista, wala sila dawata sa habagatan. Apan, nagpadayon ang mga pagtawag ug mga magwawali. Ang kinatibuk ang komprehensya sa Millerite ni adtong Mayo 1843, nagdili sa pagpadala og mga manunudlo ngadto sa mga estado sa Ulipon tungod sa peligro ug kalisdanan. Apan sa sayo nga bahin sa 1844, gibati ni Joseph Bates nga gitawag siya sa Dios sa pagministeryo ngadto sa mga Ulipon ug sa ilang mga agalon. Ang maisugong misyonero human sa pagkasinati sa dili kaayo dako nga kalampusan didto sa Maryland, nangakaplag sa iyang kaugalingon nga gihagit o gisalikway sa usa ka pangulo nga laiko nga metodista nga nag-atake sa doktrina bahin sa pag-anhi sa mabangis nga paagi. Sa tunga-tunga sa pag-atake kaniya sa tao, kini misugod sa pagsulti bahin sa pagsakay kanamo gawas sa lungsod diha sa Riles. Andam kami alang ni ana, sir, mitubag si Bates. Kung butangan nimo og usa ka montura ibabaw niini, maayo nga magsakay kami kaysa maglakaw. Kinahanglan dili ka maghuna-huna, nagpadayon siya. Nga mianhi kami sa 600 milyas nga panaw, latas sa yelo ug niebe sa amo nga kagulingong gasto. Aron maghatag kanimo sa singgit sa tungang gabii, nga wala una mo lingkod ug pag-ihap sa gasto. Ug karon, kung wala na'y ipabuhat kanamo ang Ginoo, malipayon lang kami mohigda sa ilalim sa Chesapeake Bay ingon sa bisan diin pang dapit hangtod sa pag-anhi sa Ginoo. Apan kung siya may dugang ipabuhat kanamo, dili ka makahilabot kanamo. Ang Newark Daily Advertiser nagtaho sa mao nga panghitabo sa pag-ingon ang pagkaguba sa butang ug pagkahugno sa mga kalibutan usa ka gamay nga butang alang sa usa nga makahimo sa pagtagad nga malinawon sa mga butang. Sa laing higayon ni adtong mao nga panaw, usa ka huwes sa habagatan mipahunong kang Bates. Sa pag-ingon nga nakasabot siya nga usa siya ka abolitionista nga miabot aron pagkuha sa among mga ulipon. Oo, huwes, tubag ni Bates. Usa ako ka abolitionista nga mianhi sa pagkuha sa inyo nga mga ulipon ug kanimo usab. Si Bates ug ang iyang kaubanan nagpasalamat kaayo nga makahimo sila sa paghatag sa ilang nga mensahe ngadto sa mga ulipon. Usahay manglakaw lang sila gikan sa usa ka puloy-anan ngadto sa usa aron makahimo sila sa pakigsulti sa mga ulipon nga ilang mahibalag sa gawas nga madungog sa uban nga mga puti. Ang makaluluoy nga mga ulipon, nagtaho siya. Nagsadya diha sa mensahe sa pag-anhi. Ilabi na nga nahibalo sila nga nagkaduol na gayod ang naghugyaw sa kalipay. Daw ilang giinom kini sama sa pag-inom sa asno sa tubig, sukad sa ilang pagkadungog. Ako nagtuo nga daghan kanila ang maandam sa pag-anhi ni Jesus. Wala gayud magsulti ang Dios nga ang atong agianan latas sa kinabuhi masayon. Apan nagsaad siya nga kung magmatinumanon kita ngadto kaniya, panalanginan kita niya, ug siya magauban kanato. Ingon nga mga Kristohanon, makadayeg kita sa Dios alang sa iyang mga panalangin matag adlaw. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Dalaygon ka o Dios, ini mga taknaa. Salamat sa imong mga mensahe. Salamat Ginoo sa iyong pagkamaayo. Salamat o Dios nga ning adlaw, imo kaming ubanan, nga iyong presensya magauna kanamo. Ug tabangi kami nga pinaagi sa gahom sa balaan nga espiritu nga mo take control kanamo o Dios, makahimo kami sa paghimaya sa imong pangalan sa tanan namong pagkabuhaton. Kining tanan among gipasalamatan gina. Salig na tugyan sa ngalan ni Jesus. Amen.